Magandang araw po mga kaibigan. Kinakabahan ako ngayon kasi gagawa ko ng isang challenge. Ilocano only, buwang araw. Sigurado ka? Bawal mag-English, bawal mag-Tagalog. Magbabayad ng $1 per salita. No, ready mo na nga pera mo. Patay tayo dito. Sige, game ka na? Game? Starting tata. Be, nangan kan? Apay? Mabisin akon. Naka mo kanan? Anyada. Kaya mo ti itlog? Log. Wan, kahit ko. Napay. Anya payada. Kaya mo ti bacon? Bake. English ata. Pwede Lucano ti bacon? Awan. Daing nga karne. Aglut-luton ti daing nga karne. Daing nga karne. Anya. Anya kaya mo ti itlog? Prito o... Kaya mo ata. Kaya mo ata. Nagriga mo gayam. Prito o aji kwa, aji kiniwar. Prito. Prito. Wan. Be, mangan. Si Kangay. Nanganakon. Ay, agyaman nagpakat. Sige lang. Naimas? Wan, naimas. Pasensya ka na, nabitak dyan may isa nga itlog. Napisit? Anya ka may naman? Awan. Awan. Awan tama mo ibaga, ha? Inya ka. So, sige. Kaduang ka, anya ka mo, danong? Awan, danong. Danong, sige. Be, apay. Ijay ti papanam. Awan, apay, bawag papintas. Haan mat. Loko ka. Kahit mo rumwar. Win. Kaya ko. Ijay. Yaka mo, sika, anya ka mo. Kahit mo, store. Nasdak. Anya, store. An ko mo store. Tindaan. Ay. $1 Kahit mo? ha. Win. Intayon. Aguray. Jax. Aguray. Sigurado agbayad ni Jess dito eh. Kabel mo dyan lalaban. Jiro! Agbihis ka, may kan. Ika, sukatan tatadaya per mo. Angitin na ko nam. Abay, daratakag CCM. Diaper. Kat, inya Ilocano Ilocano diaper. ata. Nagkaur ka. Hoy be. Anitikan ka nam. Ikan kanak, nagpapudutak lang tikwa. Anya. Nagpapudutak lang tikwa, tintinda. Kasjay. Won. Darasam. Won. Apanta jays. Jay tindaan. Oo, darasam. Nakalala, nalagip mo? Yarat to'y kami luganan. Intayon. Nya, papanan tayo. Gumatang ti danom. Nya pa Masapol gumatang ti makan. Nya nga makan. Na Pang maka Domingo. Wan. Amom. Nya tika mo nga makan. Sige man. An ko mo ti bawat may isang makan. Amo mo Ilocano na, ba may isa. An ko mo. Ore siya kang komo. Marigat. Narigat. Ito do talat. Apo, gani kami jitindahan. Awang paiti, napano na may listaan. Anit kayad mo. Diyan ka mo, nya kay masidante lunes. Sikan Sika bahala. Bahala, lunes, nya si Danta. Kahit ko inapoy kon adobo. Mabalin. Nya nga adobo, manok win na baboy. Manok. Papritok. Okay, Martes, nya tika ng tate Martes. Bahala ditan. Sika Conforme Anit kayad datan. mo Martes. Mati Martes ay Kahit mo agkwataman. Agluto tate kwa, Italiano. Italiano. Italiano kasi jalatan. Nga
Pasta. Wala. English aja ya. On mat Ilocano. Iso nga riting bagak nga Italianon. Pasta nga ay. Anya. Oo. Basta. Basta. Agsabaw tamamot na Merkules. Agsabaw. Nya kay mo sabaw. Kahit ko bulalo. Ayaw kininasing nagbayag mot na driver. Inya ti kananta ti Webes. Webes. Ay, anong ginagawa na to? Ay. Ala, nagatinda ka niya. Ala, nagatinda. Webes nga ay. Nasdak ka, no, anay. Anya nga yan. Anya ti kahit mo, Webes. Kahit mo... Webes, mga tatitid-tidda. Kasi sigurado, Lunes, Martes, Merkules, nagaduman ng titid-tidda. Mabalin. Biyernes, amo tayon. Daji tinapay nga dasos na. Sos. Narigad mat. Nagrigat ibaga. Ito do talatan di tindaanan. Arati kami, mabait kami. Ay, anyamat. Naperdi mat gayam ti danomat. Nya ngay be, nya nangyari. Masapal mapanday banger. Apa ya? Naperdi ti danomat. Naperdi jida. Okay, pantay di banger apo. Nintayon. Nintayon. Darati kami banger nga paggagatangan ti danom apo, kumakit agana ta nadadanom may. Jax boy. Kahit mo merienda? Hot dog and Slurpee, please. Thank you, gumatang kayo. Atoy, ti kayat ni Jax, nga may isang hotdog. Ato ni Jax, agmamerienda, jay likod. Siyak, apan gumatang ti danom. Ay, anyamot. Naperdi mot. Awanon ti danom. Hala, kasanatan nga po, one man ng tidanuman. Pang kami dyan may kalo. Kumate may kalo, kunada, di ba? Nga dyan may kalo kano, ti swerte. Kitaan tayo, apo. Dayon. Arte kami na po, may kalo nga destinasyon. Nagadayo, jay balayon. Sapil ako matadadanuman. Imo na, awan swerte ni, may kadwa, awan. May kalo. Ato ni. Kitaan tayo. Adadanom dito eh. Kastoy ni, ti gumatang ti danom. Kargaan ti barya. May isa, dua, talo, opat, lima, inam, pito, walo. Hindi ito mata. Kasjay. Be, nya ngay, success. Nada. Danom. Ada mo lang nagatang mo danom. Ano tinakunam? Success. English ata. Nada. Yeah. Arati kami, ano, tindaanan. Nagatangan, tangatang. Be. Apay. Nyata. Sukutam atoy STM. Takim. Takem. Adamak kanyak ba? Tabasa matoy. Ikatong nga jay NA. Bulog. Kaslasi ka. Bulog. Be. Kahit mo ata? Nyata. Barbas ka no. Pang barbasak to. Aratoy kami balayan. Nabanbanog kami. Malam kami pa nagsapol ti danom. Malmalam. Hey. Jiro, nagbangsit ka digos kan? Ikaw pa digosan na. Jiro, kahit mo agdigos? Kasi nagpadigos, bato-bato pe. Bato, pick. Ay, siyak. Ngayon, nagdigos kayo. Nintayon. Pantay man siri panjag pagpadigos na lakay. Jax. Ay. Anyamat. Tile. Anyajay, nagadawa niya. Si Kamot. Ayan na po. Gabi na. So, tapos na kami sa challenge. Ang hirap pala. Napag-isipan namin na quits na lang kami. Hindi namin mabilang. Ang dami pala.
Pero, proud ako sa'yo kasi kahit paano nakakapagsalita ka na ng Ilocano. Kahit paano, agsusuro akpay. Konting kembot na lang, fluent ka na. Pwede na. Maraming salamat po sa pananood. Sana nag-enjoy po kayo sa ganitong vlog. At maraming salamat sa lahat ng mga subscribers namin. Nagpapasalamat talaga kami. Maraming salamat sa walang sawang pananood sa amin. Hanggang sa muli, ingat po kayo.